Pagdaginot sa energy, kuryente o gasolina sa mga government offices o sa mga ahensya hingpit ng i-monitor. Kini ang gitukoy sa Government Energy Management Program Visayas Summit nga gipaisugdahan sa Department of Energy. Katuyuan ini ang pagpasabot sa bagong administrative order sa Malacañang alang sa energy efficient government. Giyawhag nini ang higpit nga implementasyon sa Energy Efficiency Conservation Law na pasar ni adtong 2019. Ubos nini gimanduan tanang government entities ug offices magdaginot sa kuryente ug gasolina sa ilang operasyon ug labing minus 10% ug mupadayon ining objective sa reduction ug conservation. Parte nini ang paghimo og mga measures ug solusyon aron makabot kini sa usa ka LGU o opisina. Lakip sa mi presentar ang LGU sa gihimo nila sama sa pag-appoint og energy conservation point person ug mga renewable energy measures alang sa masundog aron masundog sa ubang mga lugar. They are required to really establish energy efficiency office, conservation office, and they will have to designate energy efficiency conservation office. Gani ang istorya ko sa among legal, na pwede legal sanction kung dili sa live administratively or even it can be elevated to criminal. On the specific na ito, sa provision sa